mo nung ginagalawa ang buhay mo ngayon. May katiyakan, huwag may halangan. Tumawag sa kanya, siya ang kasagutan. Magpakailanman kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay kong ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo ang tunay na kagalakan. Hindi mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pagkig-uban, welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag og kadaugan o kalampusan ug salamat ta sa atong buhi nga Dios nga sa atong dapit diri sa ato ang nahimutangan wala nay brand out. Kagahapon sa buntag ni brand out mga kaigsonan gikan sa alas 9 pagsugod gyud nako unta ning kalitrag ka off tanan o niya nibalik og nibalik ang kuryente alas 3 na sa haponon. Wala na ko kaklase kagahapon ikan alauna hangtod sa alas 3 wala na ko kaklase o niya pagkagabi ning brand out na sad kagabi ning balik na pug alas 9 kapin wala na gyud ta kalay mga kaigsonan. Og akong gipasalamatan ang Dios samtang katang-atang ko karon abi na kog muotro na pug og brand out kay maputol ra pud unya atong programa. Apan salamat sa Dios nga ang atong oras alas
9:46 na sa kabutagon sa gihapon ang kuryente nagpadayon. Sa atong nga pagsugod mga kaigsunan sa atong nga programa, ako kamong gihangyo nga ato kini nga dadon sa pagampo ug ato ning ablihan sa pagpasalamat sa pagdaig pagpasidungog sa atong buhi nga Dios. Akong gihangyo ang matag usa sa pagampo ngadto sa Dios alang sa atong mga kaigsunan nga naa karon sa nagkalaing nga mga lugar. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasidungog kanimo. Salamat o Dios nga padayon ka nag-uban kanamo. Padayon ka o Dios nga gana nalipod sa imo makatawhan nga misalig midangop mintuo kanimo. Amahan Dios nga makagagahom. Salamat Ginoo sa imong pagsuplay sa tanan nimo makatawhan nga kanunay nimong giagbo ang unsa may gikinahanglan, material, spiritual, even o Dios nga physical nga mapanginahanglan. Padayon ka o Dios nga nag-provide labaw sa tanan sa matag usa namo kakasing-kasing unahuna. Padayon nimong gisplayan sa imong mga pulong, padayon kini nga puno sa imong mga mensahe. Sa ingon padayon mi nga nakabaton og kagawasan og nagkinabuhing gawaston sa imuhang atubangan. Salamat o Dios, ikaw o Dios magapanalangin sa among panag-uban karon sa mga pulong nga amo karong madunggan. Salamat amahan nga imo kaming panalanginan. Din among kasing-kasing Ginoo, makabaton Ginoo og kinaiyang madinawaton, matinuohon sa imo mga pulong. I-bless Ginoo ako mga kaigsunan nga naa karon sa ilahang dapit, sa ako mga kaigsunan nga naa sa Luzon, Visayas ug Mindanao, maingon man sa tanan mo replay niini ug maingon man sa tanan ako mga kaigsunan nga nagsunod sa Shine FM 101.3 diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Padayon ka o Dios magapanalangin sa among mga matag kinabuhi, din ang among kinabuhi makabaton kanunay ug kalipay kalinaw bisan pas taliwalas mga pagsulay. I-bless ka naman tag-usa nga sa among panag-uban, doon na may makatunag mga pulong ug amo ning i-share ngadto sa uban. Aron sa ingon, dili lang kay kami mo'y makadungog makakaton kun dili ang imong makatawhan nga imong gipakamatian aron kaming tanan magkahiusa sa pag-alagad pagdahi kanimo. Bless ka naman tag-usa sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban ug ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Kumusta kamo? Niining ato ang niining kabuntagon. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Ang atorong hisgutan mga kaigsunan, kagawasan, nagtanan mayong kagawasan. Indot kayo mga kaigsunan kana bitaw ang tinuod nga naay kagawasan. Kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan sa balaod. Kay ang mga tao manggod mga kaigsunan bisan doon ay pagtuo pero naulipon gihapon, naulipon pa sa bisyo, naulipon pa sa balaod. Ato nayrong hisgutan mga kaigsunan kung unsa ang kahimtang sa tao nga nakabatog kagawasan, unsaon aron makasiguro ta nga naa gitay kagawasan ug unsaon pagkinabuhi nga sa kagawasan. Mga igsoon mo ni atong hisgutan sa atong panaguban. Sa dili pa ta mo adto sa mensahe alang sa atong matag kinabuhi mga kaigsonan, ato sang tagaag pagtagad sa ang pagbasa, ang atag og panahon sa pamati no sa mga mensahe gikan sa atong mga kaigsonan. Ug ako dayong i-greet una ang ato mga kaigsunan nga nagsunod sa ato ang FM station 101.3 diri sa Kalugtugan, Sitio sa Barangay Sardinia. May pagpaminaw ni Johnny ug ni Sister Christy diha sa Sitio Linao ug ato mga kaigsunan diha sa Sitio Ampak ug ato mga kaigsunan diha sa Sitio Tubod, Sitio Kalugtugan, siyempre sa Sitio Pantag. Maayo nga pakiguban sa mga Alianic family. Maayo nga morning, maayong buntag sa mga Dinoyo family ug sa mga Divilieres Tamayo family. Good morning. Ako gipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan tungod kay ang ato mga kaigsuonan hinahinay na sila nga kana bitang uhaw sa pulong sa Dios. Gani sa miaging Domingo naanay pamilya gyud nga midugang na sad. Ato miaging mga bulan dunay pamilya nga nidugang dayang atong miaging Domingo pamilya mga kaigsuonan nga gusto nang mo mangalagad sa Dios samtang dili pa ulahi ang tanan.
Malipay ta mga kaigsuonan nga makadungog makabati makakita nga doon na tay mga kaigsuonan nga gusto na nga musunod diha sa pagpangalagad ni Ginoong Hesus. Ug maayo nga pakiguban ni Brother Moses Cardente ug ni Brother Pedro Arsola, maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw. Kalaygon ang Diyos. Ilang sa ligi ang kamhanan na nagmugna sa tibuok na kalibutan. Siya ang Diyos sa balaan. Sulit ako siyang daigod ipayaw, upan sa pagsayaw, pagkapat sa ilong damo. Sulit ako Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw atong igsuon. Ilsi Candelario, kumusta man ka diha day? Ang Dios magauban ka ninyo diha. Ug maayo nga pakiguban sa atong mga igsuon kato nga nagsunod sa ato ang programa. Ang Dios magpanalangin. Si Sister Teresa Lins, maayo nga buntag Pastor Gideon. Maayo nga pakiguban diha sa Tisa, Labangon, Cebu. Kumusta man ka diha sis? Ang Dios magauban, magaproteksyon kanimo diha. At imanon ka sa Ginoo, pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang mga anghel. Mayong buntag ug maayong kadlawon diha sa Sweden gikan ni Sister Marcel Hendrickson. Hi Pastor, maayong adlaw diha. Og sa tanan nga mga viewers og sa tigpaminaw sa FM Radio 101.3. Ang tanan magauban kanatong tanan. Work ko karon Pastor 4 AM diri. Salamat sa Ginoo sa perming kusog nga pirmi iya gihatag. Salamat ta bitaw gyud sa Dios mga kaigsuonan. Kini nga panahon ang Dios mo'y naghatag niini. Pastor Gideon, katong bagyo ang Dios pod atong gahatag, atong imong lantawon mga kaigsuonan sa balaang kasulatan. Ang Dios makahimo sa pagpadalag unos. Ang Ginoo makahimo og pagpadalag mga katalagman, dili aron paglaglag sa mga tao, kundi dili aron ang mga tao mutuog mubalik sa Ginoo. Kay usahay man gud matud pa ni Solomon, Haring Solomon mga kaigsuonan, ang tao man gud kung dili makasinati og mga mapait nga masinatian, dili gyud makakaton. Isa dunay mga tao nga isa pa makaamgo, isa pa makakaton kung kuan na kanang 50-50 na. Mao na nga mitras haruhay pa ta, ligon pa ta kusog. Ingon ang Biblia, hinumdumi kanunay ang magbubuhat. But ipasabot, gusto sa Ginoo nga atong maalagaran ang Dios sa tanang panahon. Gusto ang Dios nga siya ang atong mapasidunggan. Kay gusto ang Dios mga kaigsuonan, kitang tanan magmalipayon. Kay kung siya ang atong alagaran, siya ang atong mapasidunggan, ang kalipay dili gyud na niya ihikaw. Kitang tanan magmalipayon gayon. Sa mundong ginagalawa ang buhay ko ngayon, may katiyakan, pawag maghalangan. Mayong buntag, mayong pakiguban, matod pa. Okay, salamat kayo sa pag-share sa atong programa. Pinagi ni Sister Marcel Hendrickson. Og mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Maraginot Parinasan Alan. Mayong buntag Pastor watching from Sagbayan, Bohol. Good morning ninyo diha sa Bohol. Si Brother Philly Impes, good morning. Og si Gina Kamahalan, good morning Pastor. Salamat sa Ginoo kay makapaminaw na pod mi. Hulat-hulat gyud mi. God bless you always together with your whole family. Salamat sa inyong paghulat-hulat. Dalaygon ang Dios magapanalangin. Pipila na kahigayon mga kigsuonan, wala gyud ta ka live tungod kay gasunod-sunod ang burnout. Niaging adlaw nag-burnout, kagahapon nag-burnout, kaduha gyud nag-burnout kagahapon. Si Violeta Torihas Oligar, maayong buntag. Og matod pa 101.3 FM radio sa Barangay Kalugtugan, Barangay Sardinia, Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malaboyok, Cebu. Kagawasan ang atong hisgutan.
na namatay kagawasan ug unsa may mga ilhanan nga naa na nato ang kagawasan, unsaon pa kinabuhi nga naas kagawasan, unsay mga ilhanan kung giunsa nato pag-angkon ang kagawasan, kanus ani niabot ang kagawasan. Mao ni mga pangutana nga angay natong masayran aron kung dunay may mga magpakisayod do na ta ikatubag. Nya kinahanglan ang atong tubag mga kaigsunan base gyud sa balaang kasulatan, kay kung dili na gani na base sa balaang kasulatan kanang tanan tinumo-tumo na lang. Maunang ang mga tinun-an dapat makakat-on kung unsay minsay balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Kilisti Pargan Rivas Rivolin. Morning pastor, pag-greet ko pastor sa akong manghod, birthday niya karon. Si Aileen Rivas Kilisti Kanay. Thanks pastor, God bless og sa tanan makadungog na sadmi sa pulong sa Dios. Dako kay favor. Happy birthday sa tanang nag-birthday. Happy birthday. Si Maragino Parinansan Alan, matod pa. Pastor, pagkit na ni ako sa akong adlaw na tawhan karon. Pastor unya mga pag-ampo, salamat sa Ginoo. Happy birthday nimo Sister Maragino. Si Alfonso Lin, maayong buntag. Si Sister Maria Presente, maayo kayo pastor sa Ginoo, maayo ang panahon, wala na ulan. Init na gyud kaganina. Karon init na sad. Unya kaganina ng buntag na sayo og hikay-hikay, lutog utan, presko kay utan diri sa bukid ai. Unya labag ginagmay, hay po ginagmay. Inana gyud no para naatay masuot pod kung nanapoy pangulan. Si Janer de la Rosa Istanti, good morning po Pastor Gideon, and to all viewers, God bless. Si Rina Tada, good morning Pastor, request kog song dito sa cross. Musta mo diha Sister Rina? Si Jimar Abiharon, good morning Pastor from Mindanao, CDO Dalaygon ang Dias. Shirley Mabasa, mayo nga buntag pastor og sa mga kaigsuonan ko diha kang Kristo, salamat sa Dios makapaminaw na pud ko sa mga pulong sa Ginoo. Mayo nga pakiguban ni Gigi Mays og si Misay Aranias. Good morning Pastor, watching from Tagbina, Surigao del Sur. Ang kalipay nga gibati diri lang sa to ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakig-uban ni Antonio Matugas gikan sa General Trias Cavite. Si Lia Taglos Lumantas, blessed morning Pastor, watching from Kapalong del Norte. Rivi Kabunag, good morning Pastor Gideon. Jiver Kabunag ni watching from Inayawan, Cebu. Mayo nga pagpaminaw, matod pa ni Sister Teresa Liz. Morning Pastor, request ko og kinsa ako og wala ka. Salamat. Nasaan na ka ako? Nasaan na kaya ako kung wala ka? Kinsa ako og wala ka? Ako ko nung pangitaon ha. Kinsa ako og wala ka? Siguro kinsa man lang ko. Ana siguro ha. Pero ako ang pangitaon kining imuhang gi-request. Kinsa ako og wala ka? Kung naa ba? Okay, naagyo di ay no. Salamat kayo. This is the first time ko nga maka sugat ani nga kanta. Kinsa ako ug wala ka. Okay, salamat kaayo Sister Teresa. Si Sweetie Munago, maayo nga pagiguban ay salamat kayo sa imong pag-share sa ato ang programa. Ang Diyos magpanalangin kanimo. Si Bing Dandan, good morning Pastor Gideon. Og si Emily Muaris Kauli, have a wonderful day Pastor. Freddy Aquino, maayo nga buntag Pastor, dalaygon ang Dios.
Padayon nag-atiman kanatong tanan. Nagdamgo ko kagabi pastor sa akong katre nga gihigdaan akong nakita duha ka Bible. Og sa ako ang pagtan-aw pikas katre na ay duha ka Biblia. Unya akong gibuhat, ako ang gipang lot-od o giipon og akong ingon kining mga Biblia atong magamit puhon sa Bible study puhon. Akong nakita pastor na ay mga tao pero muraman og ang mga katre akong nakita naglutaw man ibabaw sa salog. Okay. Ang katre naghisgot na gitawag og kanang pagdawat bitaw or naghisgot na sa kahintang sa kasing-kasing ang katre. Ang duha ka Biblia naghisgot na sa duha ka kasabutan. Atong hinumduman ang Biblia duha gyud na kakasabutan, di gyud na pwedeng usa, di po gyud na mahimong tulo. Duha ra gyud na. Unang kasabutan, ikaduhang kasabutan. Daang kasabutan og bag-ong kasabutan. Old Testament, Old and New. Og ang katre nga gisgotan diha kanang kasing-kasing nga maoy butanganan sa mga pulong sa Dios. Wala ka gamot. Kumbaga wala pa ka hingpit nga midawat, wala pa hingpit nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Ang advice nga gikinahanglan nga imuhang buhaton lihokon mao ang pagampo. Dad-a kanunay ang dad-a kanunay diha sa imong mga pagampo ang mga katawhan sa Dios nga imuhang gidumala nianang maong dapit. Ang Dios magpanalangin kanimo sa imuhang pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Buti pasabot, suplayan kas Ginoo. Sukad pa sa sinuganan. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw. Happy watching ni Juna Bill Lorito Palacio. Good morning, Pastor, watching from Cortes, Surigao del Sur. Shout out sa amo ang makugihon nga Pastor Rimart Dua o Pastor Nathaniel Loreto sa among simbahan International One Way Outreach Church. Salamat, Pastor Gideon. Wow, pangumusta ko sa inyong mga pastor diha, mga pastor nga mga makugihon. O pangutana daw ko ni sa inyong pastor kung kaila ba sila ni Pastor Pastor nalimot na noon pud ko. Pastor Pedro basta Pedro Albiso, Pastor Albiso. Pangutana ko no kung kaila ba sila ni Pastor Pedro Albiso. Salamat kaayo. Si Jennifer Insenso, maayo nga buntag, Pastor. Great ko sa tanan nga mga naminaw karon. Salamat kaayo sa inyo nga pakiguban. Awit makalangit akong tagaan og pagtaga diri sa ato nga panag-uban. Kinsa ako og wala. Murag kinsa raman ako. Pero ako paminawon ha. Si Gingging si Impron, matod pa. Good morning, Pastor. Kumusta? Salamat sa Ginoo naka-live. Nasab ka, inubanan sa maayong panahon. Dalaygon ang Dios sa atong matag kinabuhi, Pastor. Request kog awit makalangit, Pastor. Bala ang kasulatan dito sa cross. Salamat and God bless. Si Michelle Tuco, malipayon nga kabuntago diha kanimo, Pastor. God bless. Request song Imura.
Mayong pakiguban ni Nerve Alim Ali Tipad. Mayong udto pastor watching diri sa Saudi. Shout out ko diha sa ako ang ako di Patilia family nga naa diha sa Las Navas Prosperidad Agosan del Sur. God bless pastor. God bless ninyo diha ubanan mo sa Ginoo. Matod pa ni Sister Maricel, please ko play po pastor kung naapay time ikaw ang kusog. Si Marilyn Mar Garcia, maayong ubuntag pastor. Watching from Binonido, Bohol. Salamat sa imong kinabuhi pastor nga namadasigon ka sa pagwali sa balaang pulong ang Ginoo magauban kanimo kanunay. God bless and your family. Salamat kayo sa inyo pong pag-share no sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi. Kinsa ako wala na'y kagool minghari nas akong kasing-kasing kay ako ikaw anak nas Ginoo gitagaan ta sa panahon sa Dios nga makaalagad kaniya. Mayong pagiguban ni Marilyn Mar Garcia, mayong buntag pastor, aki ako na ning nabasa. Mayong pagiguban ni Dave Miguito Garces, mayong buntag Brad Dave. Si Pops Gilon Mangito, mayong buntag sa si Nerves Ali, matot pa maayong udto. Ako na ning nabasa no. Si Sweetie Munago, God bless pastor. Request kog song pastor, Bisaya. Goodness of God. Watching from Dumingag, Sambo, Sambo Sor. Salamat kaayo. Si Prince Lera Kausing. Mayo nga buntag pastor, salamat kaayo kay nag-live na pod ka patabang unta ko og ampo pastor kay may duha na kabulan nga nadugo ko. Salamat pastor og greet lang ko sa akong silingan dira sa Talaingod nga kusog kaayo ihang radio kay naminaw sa imong live nga si Auntie Lidza Andaw. Wow, no papaka na tong Ginoo. Salamat kaayo sa mga Andaw family, ang Dios magauban og ayohon ka sa Ginoo sa imong gipamati sister friends. Pwede request ko pastor Buhing Dios gikan ni Marilyn Mar Garcia. Awit makalangit imo lang murag ang awit nga imura kare wala na ko makit ang awit nga imo lang niya sunod ikaw ang kusog mao ni atong tagaan og pagtagad. Dili ko maasoy sulod ning dunghan ko ang kada ko sa gugma mo tanang kalapasan imong gipasaylo o Diyos ikaw ang kaluwasan ko. Imo ang langit ug yuta bisan pang kawanan nga Mayong pakiguban ni Sasi kundi maayong buntag pastor og matod pa ni Ani Laginon maayong buntag pastor naminaw mi diri sa Bugho Sulungon Lalabertad Negros Oriental. Mayong pakiguban ni Vincent Panis Jr. Good morning pastor, watching from Riyadh. God bless pastor ug sa imong family. Request ko pastor pagkamaayo mo Jesus. sulod
ug pagsalig ang kaugmaon ko kanimo lang ang tanan imo ang langit ug Maayo nga buntag, maayo nga pagiguban ni Jocelyn Kanyado. Maayo nga buntag, Pastor. Salamat sa Ginoo kay nakauli na gyud ko. Salamat sa safe and sound nga travel. Wow, salamat sa tubag sa mga pag-ampo. Si Ani Saveliano, maayo nga buntag, Pastor. Pwede request awit Makalangit Lahutay. Salamat, Pastor. God bless you. From Lawaan, Tris Talisay. Kumusta mo diya sa Talisay? Ang ato mga kaigsunan nga mga Saveliano family. imong tanan imo ang tanang kadungganan pasidungog ug pagdaig paghimaya pag-awit. Okay, ako nga tagaag pagtagad mga kaigsuonan ang awit Makalangit nga gi-request dere. Kasulatan Lahutay dito sa cross. Og atong awitan ang Dios sa awit nga Ikaw ang kusog, atong ato nang dunganan sa pag-awit diri sa atong programa. Kanimo lamang kami mo simba, kanimo lamang kami mga alagad, ka Ikaw ang gipadala sa Ama. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan relihiyon ng pinagbatukan, apan ng imong pulong Ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubag, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon kung dili
Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubag. Salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-atos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Kaluwasan nga naangkon ko, kaluwasan nga naangkon ko. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalang panan. Moabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, kalipay ko. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalang panan. Moabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ko sa tiilan mo, pagsimba kanimo o Dios. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko.
mga katawhan dinhi sa kalibutan, walay kasayuran. Biblia ang hisgutan, daghang pangutana bahin sa Biblia. Kay kini kunuton-an, matud nila kini makabuang. Ako kining gitun-an, tibuok kasulatan. Akong nabantayan, ang akong kausaban. Sayo di ay sila sa ilang gituohan. Kay akong nasaksihan, ang nagbasa kasulatan, nakabato kabaguhan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan naron mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplagan. Kay si Jesus mao'y sentro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuohan, maangkon mong kaluwasan. Walay laing pangalan, makahatag kanimo og kaluwasan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan naron mahibalo kita sa kaluwasan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan naron mahibalo kita sa kaluwasan. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, duna may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiya ka niya. Dili ba may kinutoban man ang tanaw, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinud-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka.
buhata ang tanang kabubot niya. Kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may otlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hotay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot tay kasiya, ug dili ka kabsan sa tanang butan. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. O sa ayaw kaloya ay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Laygon ang Dios mga kaigsonan nga paday nagpanalangin, awit makalangit, buhing Dios diri lang sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Noong makagagahom sa tanan, himong na mo ang kalibutan. Maluluyon, mapasayloon sa tanan. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Carolina Mundano. Good morning, Pastor, watching from Canquisom, Villa Balite. Sa tanan. Mayong pagpaminaw ni Rose Bercasio. Pastor, morning. May buntag ni Osting Espinosa. Maayong buntag watching from Compostela, Davao de Oro. Si Inday Dorlin in Cabutinsay. Yes, Lord, sa kaayos sa imong gugma, ikaw akong kusog, ikaw ang akong kalipay. Amen. Si Estelia Bustante, good morning. Ni Lily Francisco, good morning, watching from Talisayan, Zamboanga City. Sister Lorena Traya is watching right now. Si Ronel Dolingoy, may buntag. Og si Gingging Simpon, amin, hallelujah, dalaygon ang Dios sa awit makalangit, Pastor. God bless sa tanang naminaw og nagsunod sa programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban ni Jocelyn Olegar, maayong buntag. Matud pa, maayong buntag, Pastor, maayo kay naka-live na ka. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi kay nag-live na ka sa no. Salamat kayo sa pag-share ni Brother Osting. Padayon ta sa pag-share no sa ato ang FB Live, sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa ingon ang ato ang mga gishiran makadungog makabati sa lab sa pulong sa Ginoo. Si Hilda Luang, hi Pastor, gimingaw jud ko sa imong live. Salamat sa Ginoo naka-live karon. Kay wala na may brand out po nang naka-live ko.
Si Sister Kilisti Pargan Rivas Ribolin, amin, thank you Lord sa tanan, sa kadagaya, sa mga kalisdanan, sa kalipay o sa kasakit, ako ikaw ang gipasalamatan o akong Ginoo pagkamaayo mo, God. Si Bing Dandan, may buntag ni Jocelyn Oligard, thank you Lord, salamat sa tanang panalangin nga among natawat kada adlaw. Daghang salamat Lord. Wala'y makalabaw sa Si Hilda Luang, request awit Makalangit Ayaw Isalikway. igasinggit ko ang ngalan mo, Ginoo. Igabayo ko man sa presensya mo. Mayong pagiguban, good morning ni Sister Norberta Yotratsi. Good morning Pastor sa tanang followers sa imong programa Dalaygon ang Dios, watching here in Binoy. Si Nili Lariba Somalinog, may buntag. Og matod pa ni Chori Batawi Saki, good morning. Yes Lord, sa mga awit pagkalangit makapahawa sa kamingaw o kakapoy. Mga pulong gikan sa balaang kasulatan nga giawit sa imong matuton nga alagad walay pag-undang sa pagpasabot sa imong mga pulong. Salamat sa kinabay ni Pastor Gideon Candelario nga wala nimo pasagdi alang namo nga nagpadasig namo kon unsa ikaw Ginoo nga nagatiman ka namong tanan nga handa magsunod nimo Ginoo gikan ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Si Roselinio, morning Pastor, watching here in Bindoy, maimbuntag ninyo day Roselin. Si Susana Pableo, nga nanukad sa Thailand, good morning. Og matod pa, maayong buntag og sa naminaw dalaygon ng buhing Dios. Maayong pagiguban ni Junel Bingaan, Sarang, maayong pagiguban. Jocelyn Barbon Isidoro, good morning Pastor, og sa tanang naminaw watching from Valencia, Dumaguete. Si Mireros Villieres, maayong buntag Pastor, reply na lang ko kay unya kay naulahi ko. Wala pa ta magsugod gyud sa pulong sa Ginoo. Naghatag patag panahon sa tagad sa mga minasaygikan sa atong mga igsoon. Sister Teresa Castor, good morning Pastor. Salamat sa Dios nakapaminaw na pud ko sa pulong sa Ginoo. Mayong pakiguban shout out ni Roselinio og ni Tata Yo, Jinky Gonzales og ni Jerin Tratsi, request kog song awit sa kagawasan. Salamat gikan ni Sister Norberta nga nanukad sa Bindoy. Sa iyang Awit Makalangit nga ato ang tagag pagtagad, ayaw akog isalikway. O Diyos, anian ang kasing-kasing ko o kiluin sa mga pulong mo pasayloan ang Mayong pagiguban ni Aileen Rivas. Hi Pastor Gideon. Hi Pastor, good morning. Watching from New Bataan, Davao de Oro. Shout out ko sa Pargan family, Duhak family, Rivas family, Kalisti family, og Saganay family. Request song Kinabuhing Bago. Mayong pagiguban ni Carolina Mondano. Good morning Pastor, request awit Makalangit, hindi ako nagkulang. Mayong pagiguban, good morning ni Leah Jean Tahan Langit. Blessed morning Pastor, salamat sa pulong sa Dios. Pulong mo og
Mayo nga pagig-uban ni Anali Carinal. Good morning, Pastor Watching. And more paminaw lang kay Juty man sa Nop Dumaguete City. Salamat kaayo sa Ginoo for your life nga perming nag-feed namo sa mga espirituhanon nga bahin sa among life. Ang God bless and protect you always with your whole family. No? Ang pulong sa Dios dili lang nagtagbo sa atong espirituhanon nga bahin, kundi sa tibuok natong kinabuhi. Kay kung wala ang pulong sa Dios, ang atong lawas unsa na kay hitsura ka. Di ba no? Kung wala pa pulong sa Dios, unsa na kahay si hitsura ang ato ang kinabuhi. Kung mayon tang hitsura, kana bitawng makit-an nga kahimtang, unsa na kay kahimtang nato, no? Unsa na kay kahimtang sa atong pamilya, unsa na kay kahimtang sa ato ang dagway sa ato ang pagpuyos kalibutan kung wala pa ang pulong sa Dios. Munang ang pulong sa Dios dili lang sa espiriton nga bahin kundi sa tibok pagkatao nag-supply gayud ang Ginoo pinaagi sa iyang mga pulong. Kung wala pang pulong sa Dios dili tama panalanginan, not in spiritual but also in material. Kay dili man ta ka kuha ni makadawat sa panalangin sa Dios kung wala pa ang pulong sa Dios. Muna nga ang pinakaimportante sa tanan, ang pinakaimportanteng panalangin ang pulong sa Dios. Mayong nga buntag ni Carolina Mundano. Good morning, Pastor. Taga-asa ka? Na ako sa Malabuyok, Cebu, South Cebu. Akong ipahibalo mga kigsuonan uniyang gabi wala tay live pero ugma sa ato ang panimbahon mag-live ta. Ihatag sa Ginoo wala on tay brown out. Si Intis Recent Charian, salamat kayo sa Ginoo, Pastor Gideon Candelario nga nakakita na jud ka namo sa personal sa fellowship sa Pulo Alcantara Church ni Pastor John Real K. Tudlas. Pastor, ikwesong Pastor Gideon ang gugma mo. Salamat kaayo no sa inyong kahago sa inyong mga sakripisyo nga diin nag-abot ta dito sa Alcantara. I hope ang Dios mag-atiman, mag-auban ka ninyo, Sister Intias. Si Sophia, maayong buntag og ni Bascos, maayong buntag. Pastor ni Amis sa Tisa kay di na kaya rintoon sa tungkel. Salamat sa Ginoo gigiyahan kami nga makakita mi kining amo ang napuy-an. Kay mas maayo sad dool ra gyud noon ko diha. Si Mary Rose Biliarin, salamat kay makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. God bless sa tanan. Mga igsoon, ang ato arong hisgutan may tungod sa pulong kagawasan. Kana bitawng kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan sa balaod ato nang hisgutan sa atong panag-uban. Kagawasan. Okay, salamat ta sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan nga padayon nga magpanalangin kanato. Awit magkalangit akong tagaag pagtagad awit sa kagawasan diri sa atong panag-uban.
Unsay pamaagi pag-angkon ang kagawasan aron maangkon ang kagawasan. Ang mga ilhanan nga naangkon na ang kagawasan. Unsa man kay mga ilhanan, ubasihanan, mga kana bitaw mga mensahe nga maghatag og kasiguruhan nga naabatonan na nato ang kagawasan. Unya, hingpit na ba naangkon ang kagawasan? Unsaon pagkinabuhi sa kagawasan? Mga igsoon, akong gidasig ang matag-usa sa pag hatod og mga mensahe agig tubag sa mga pulong nga atong nadunggan karon nga naghisgot mahitungod sa kagawasan. Nga diin atong mabasa diha sa Galacia kapitulo 5. Diha sa kapitulo 4 katapusang mga bersikulo, naghisgot si Apostol Pablo nga dili kita anak sa ulipon, kundi anak ta sa mga anak ta nga may kagawasan. Pagkagaman ang buhat mo, kahit bulungan ako gawas no na sa mga gapos, sa mga gapos. Ang Diyos ay higugma, bugtungan na ihatag niya ang akong utukan. Maangkon mo iyang dasal. Akong gihangyo matag-usa sa pagkuha sa inyong Biblia og ablihi diha sa libro sa Galacia kapitulo 5. Diin mo ato ang hisgutan ang pulong sa Dios may tungod sa kagawasan. Galacia kapitulo 5. Ang giuluhan ni Apostol Pablo, gitaytulan niya ni og ampingi ang inyong kagawasan. Kagawasan. Gihatagan na kita kagawasan ni Kristo, busa pabilin kamo nga gawasnon og ayaw na kamo paulipon pag-usab. Ako si Pablo, mag-ingon kaninyo nga kon magpatuli kamo nagpasabot kini nga walay kapuslanan si Kristo alang kaninyo. Pahimangnuan og ingnon ko kamo pag-usab nga katong magpatuli kinahanglan nga magtuman gayod sa tibok balaod. Kamo nga naningkamot nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod na himulag hinuon kang Kristo og sa grasya sa Dios. Apan alang kanato naglaom kita nga pinaagi sa espiritu ang Dios mag-isip kanato nga matarong tungod sa pagtuo. Kon nahiusa kita kang Kristo Hesus, dili mahinungdanon ang pagkatinuli o pagkadili tinuli. Ang mahinungdanon mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Wow. Versikulo 7, maayon naman unta ang inyong nahimo, apan kinsa may nagsanta kaninyo sa pagsunod sa kamatuoran. Dili kini buhat sa Dios nga maoy nagtawag kaninyo, sumala sa ilang giingon, diutay rang patubo ang gikinahanglan aron motubo ang tibok minasang harina. Apan misalig ako nga diha sa atong pagkahiusa sa Ginoo, ako gayod ang inyong tuuhan og ang nagsamo kaninyo bisan kinsa siya silutan gayod sa Dios. Apan mga igsuon, kon tinuod pa nga nagwali gihapon ako nga kinahanglan ang pagpatuli, nganong gilutos man gihapon ako? Kon tinuod pa kini nan ang akong pagwali nga sa cross ni Kristo dili unta makahimog kasamok. Mas maayo pa nga kadtong nagsamo kaninyo magkapon sa ilang kaugalingon. Apan kamo mga igsoon gitawag aron makabaton og kagawasan. Apan ayaw
himuang pasangil ang inyong kagawasan aron maghari kaninyo ang lawas nung kaibog. Pag alagaray hinuon kamo tungod sa gugma. Kay ang tibuok balaod natingob sa usa lamang kasugo. Higugma ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Apan kon kamo magpinahitay og magtinukbanay sama sa mga mananap, pagbantay nga dili kamo mahurot sa usag-usa. Ang Dios magpanalangin mga igsoon sa matag usa nga makadungog kabati sa mga mensahe nga ato karong hisgutan mahitungod sa kagawasan. Ang gihisgutan ni Apostol Pablo mga kaigsoonan niining iyang mga mensahe ang mga Hudiyo nga magtotoo. Ang mga magtotoo nga mga Hudiyo nga misunod na sa pagtuo sa mensahe ni Kristo. Ang problema kay dito pa lang sa kapitulo 4, ang mga Kristohanon nga mga Hudyo gisamok-samok sa mga Hudyo sad nga nagtamod sa balaod. Og doon na pagay mga tao nga minglingla, mihaylo aron mahisalaag sila og mahimulag sa pagsunod ni Pablo. Sa ato nang gihisgutan mga kaigsonan sa unang panahon, nahitabo na ning birahanay grupo, birahanay membro, iluganay membro. Magkabantay ta mga kaigsonan, dunay mga simbahan nga nagbirinahay membro. Tungod kay ang ilahang mga pagsabot nga ang simbahan kinahanglan dunay membro. Usa sa mga problema gyud sa simbahan kini bitawng magdumala og simbahan nga mamautismo para dunay sakop, dunay membro. Dili mamautismo aron mahimong tinunan ni Kristo. Ang tinuod nga gipakita sa Biblia, ikaw ug ako bisag asa tang simbahana, kung nagsunod ra gyud ta sa pagtulunan ni Jesus, usa ra gyud ta sa atubangan sa Dios. Mga igsuon ta sa mga igsuon tang tanan sa atubangan sa Dios. Walay iya-iyahay, walay ija-ija, walay aho-aho. Dapat kitang tanan usara gyud kalawas diha ni Kristo. Ang problema, ang mga tao, mga kaigsuonan nga nagtukod og simbahan, kana bitawng nagyahanay og padaghanay, nagyahanay og birhanay membro. Kumbaga ang atong lawas daghagbahin. Ang mutawag tag example, kinatong lawas na ikamot, na itiil. Unya kining kamot usa ni ka grupo. Unya kini pong tiil usa pod ka grupo pananglitan. O kining ulo usa pod kini ka grupo, usa ka simbahan. Pero usa ra ka lawas ni Kristo. Kumbaga lain-lain sila og ngalan, lain-lain sila og ngalan sa karatula, dili pareho og ang ngalan sa kamot, dili pareho ngalan sa tiil, pero usara sila kalawas. Diha kang Kristo usara siya kalawas. Dapat inana unta mga kaigsuonan, dili pwede nga ang kamot mo ingon wa say labot sa lawas tungod kay kamot siya, dili pwede pod ang tiil mo ingon nga walay labot ang tiil kay tiil siya. Dili makalihok ang kamot kung wala nay lawas. Dili pod makalihok ang tiil kung walay lawas. But ipasabot, ikaw ug ako nga nahiusa sa lawas diha kang Kristo, mga igsoon, usara gyud ta. Ang source sa tanan ang mensahe sa Dios. Ang tinubdan sa tanan ang pulong sa Dios. Nahimo tang Kristohanon tungod sa pulong sa Dios, dili tungod sa karatula. Nahimo tang tinun-an dili tungod sa simbahan, kundi sa pulong sa Dios. Mao ni timuan-an nato, bisan asa ta nga simbahana, kanang ngalan sa inyong simbahan ug ngalan sa akong simbahan, mga kaigsuonan kos Ginoo, usara ni atubangan sa Dios. Usas mga ilhanan nga ikaw ug ako usa, kun ang mga pagtulunan ni Jesus may ato ang
gikinabuhi. Mo'y ato ang source. Mo'y tinubdan sa ato ang pagtuo. Mao'y gigikanan sa ato ang pagpangalagad sa Dios. Nganong nakapangalagad ta sa Dios tungod sa pulong sa Dios. Nganong nakapadayon ta tungod sa pulong sa Dios. Dili tungod sa ngalan sa simbahan o karatula diin ta karon nagsimba sa Dios. Dili pud nato ibutang sa atong nauna mga kaigsuonan nga di ta kasimba sa Dios kung wa tay karatula. Ayaw gyud na ibutang sa inyong nauna ug dili na nato tugutan nga maunay atong tuuhan nga di ta kasimba kung wa tay karatula. Kay dili na maoy sukaranan aron makasimba ta sa Dios. Ang sukaranan aron makasimba ta sa Dios ang mensahe sa Dios, ang pulong sa Dios. Unya ang pulong sa Dios, mga mensahe sa Dios kanang atong mga karatula sa simbahan, di man gani na makita as Biblia. Di gyud na makita as Biblia mga kaigsunan kanang karatula. Wa gyud mag-ingon ang gani sa panahon ni Pablo, kabantay mo sa panahon ni Pablo, walay karatula nga iyang gihisgutan. Kung naamay simbahan nga iyang gihisgutan mga kaigsuonan, ang mga ngalan sa lugar ang iyahang gihisgutan, dili ang ngalan sa karatula. Mauna nga kung imong basahon ang Biblia, muingon gyud nga alang sa simbahan sa Corinto, alang sa mga simbahan sa Galacia, sa Efeso, sa Pilipos, maura na atong mabasa diya sa Biblia. Wa tay mabasa mga kaigsuonan nga ang mga simbahan na ay karatula. Ang problema lang mga kaigsuonan sa panahon ni Pablo sa Galacia, sa mga Kristohanon nga naa sa Galacia, tungod kay dunay mga tao nga nilibog nila, nikabig nila, dili tungod aron makaalagad sila og Dios ug dili aron maandam ang ilang kinabuhi atubangan sa Dios, kundi aron mahimulag sila sa pagsunod ni Pablo. Kay si Pablo mga kaigsuonan seryoso nga nagsunod ni Hesukristo. Dili tanan nga nagwali mga igsoon sa panahon ni Apostol Pablo seryosong nagsunod ni Kristo. Kung imong lantahon si Pablo, maisugon og seryoso kaayo nga nagsunod ni Jesus. Mahinungdan mga kaigsuonan, miingon siya nga diha sa unang Korinto kapitulo 11:1, sundan ninyo ako, ingon nga ako nagsunod ni Kristo. Gitagaan niya og kanang sumbanan, gitagaan niya og mga pamaagi ang mga taong nga iyang giwalihan aron sigurado silang nagsunod sa kamatuoran, kinahanglan masayod sila sa kamatuoran nga mao si Jesus. Usas sa mga Mihailo, usas mga milibog sa mga Kristohanon sa Galacia ang mga Hudyo nga nagtamod sa balaod. Mga tao nga magtotoo nga naulipon gyapon sa balaod, kanang mga taong nailalom gyapon sa balaod. Kabantay mo mga kaigsuonan diha sa panahon ni Pablo nga ang mga tao nga naulipon sa balaod kusog kaing manglutos, kusog kaing manaot, kusog kaing manghukom. Unya ang mga tao nga naulipon sa balaod, na ilalom sa balaod mga kaigsuonan sa panahon ni Pablo, wala na sila'y paki. Masakitan man ang tao, dili importante mapasunod nila ang tao sa ilang balaod. Maubitaw ng ang mga kuyog ni Apostol Pablo, ang uban nga mga kuyog ni Apostol Pablo sa iyang mga pana wala na mo kuyog, kay nakabantay nga makaagi sila sa mga lugar nga na ang mga Hudyo nga nailalom sa balaod, lutoson sila. Unya hadlokon sila, hulgaon sila, ang uban ilahang bilangguon sila tungod kay nagwali man si Pablo nga sa ilang nasabtan supak sa ilang balaod. Bisan sa atong panahon karon, kung imong tan-awon ka ng mga tao nga nailalom sa balaod, dali kayo ng mukom. Unya ilang ikumpara ang ilang simbahan sa ubang mga simbahan. Mahinungdan ang walian ng mga simbahana
Dili pagpataas ni pagpahimaya sa Dios, kundi pagpataas o pagpahimaya lamang sa ilang simbahan. Sa example, unsay example Pastor Gideon, kana bitang naay mga wali nga moingon kami ray maluwas kinirang simbahan na insakto. Kanang inyoha dili naman na mensahe sa Dios. Mensahe naman na sa ilang simbahan. Usa sa mga problema sa mga Kristohanon sa mga Galacia, sa lugar sa Galacia nga naay ni limbong nila nga kinahanglan ang mga Kristohanon tulion, kinahanglan ang mga tinun-an kinahanglan tulion. Unya giklano ni Apostol Pablo nga kung mauna inyong doktrina nga kinahanglan yung tulion, wala na mo mailalom ana sa grasya sa Dios kundi nailalom na mo sa balaod. Kung nailalom mo sa balaod, kinahanglan ang tibuok balaod inyong tumanon. Maunay gipaabot gipamulong ni Apostol Pablo. Unya ang problema mga kaigsuonan mauni. Didto sa Galacia, daay mga tao nga nakabaton nagkagawasan pero wala nila matugkad unsa gyud di ay ang pagkinabuhi nga naas kagawasan. Mahinungdan dali silang makabig, dali silang mo balhin og lain nga simbahan, dali silang mailad. Kumbaga usa sa mga problema gyud usa gyud sa mga hinungdan nganong daling mailad ang tao, una sa tanan kulang siyag pagtuo. Ang tao nga kulag pagtuo, ang hinungdan ana tungod kay kulang siya sa panahon sa pulong sa Dios. Kung ikaw og ako kulang ra gyud tag panahon sa Biblia, ang mahitabo ana kulang gyud tag pagtuo. Ang kulang og pagtuo mga kaigsuonan naa dayon ang pagduha-duha, labi na kung naay mga pagsulay. Kung naana nimo ang mga pagsulay, unya kulang ang imong pagtuo, dili bitaw hingpit ang pagtuo. Ang mahitabo ana dali kang magduha-duha. Ang tao nga daling magduha-duha, dili siya makalahutay, dili siya makapadayon. Kay naa man say pagduha-duha. Ang tao nga naay pagduha-duha, dili malipay or wala say kalipay sa pagpangalagad. Kung ikaw og ako nga naatay pagduha-duha sa pagpangalagad, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, wala tay kalipay sa pagpangalagad sa Dios. Mahinungdan ako nga nakig-uban kaninyo, mangutana gyud ko nga inyo bang nasiguro kining kagawasan? Ato bang nasiguro kining kagawasan nga ato karong gihisgutan? Nagkinabuhi na ba kita sa kagawasan? Unsay may mga ilanan nga nagkinabuhi na ta sa kagawasan ug unsaon pagkinabuhi diha sa kagawasan? Pero sa dili pa nato na hisgutan mga kaigsuonan, ang una natong hisgutan unsay pamaagi aron maangkon ang kagawasan. Unsa may mga pamaagi aron maangkon ang kagawasan? Una mga igsuon, mutuo ka ni Jesus Christ. Na naman tas pagtuo. Ikaduha, kung naatay pagtuo, dapat mibuhat ta. Dapat mibuhat ta. Okay. Maunay gisulat ni Apostol Pablo diha sa Galacia. Versikulo 6, tanawa ang versikulo 6. Galacia kapitulo 5 versikulo 6. Kay kun nahiusa kita kang Kristo Jesus, dili mahinungdanon pagkatinuli o pagkadili tinuli ang mahinungdanon, mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Kinahanglan kung nagtuo ta naatay pagbuhat, unya pagbuhat nga pinaagi sa gugma. Dili kay
nagbuhat ka kay napugos ra ka, unsa man gyud unang buhat diha sa atong pagtuos Ginoo? Ang unang buhat sa pagtuo mga kaigsuonan, human ka mutuo maghinulsol ka, diha ka magsugod sa pagbuhat. Kay di man kakabuhat mga kaigsuonan kung wa pa ta maghinulsol. Kay kung wa ta maghinulsol, ang atong buhat wa gyapon nay kapuslanan at tubangan sa Dios. Kay dili man na dawaton sa Dios. Mao bitaw nang ang tao kinahanglan walihan og mutuo siya, mudawat siya sa mga pulong nga iyang nadunggan. Wa may laing madunggan sa tao nga walihan ang ngalan ni Hesus. Tuuhan niya ug dawaton niya ang ngalan ni Hesus. Ug maghinulsol siya. Sunod niyang buhaton, magpabautismo siya. Sa dihang magpabautismo ang tao, igsuon ko sa Ginoo, mauna ng panahon na nga ikaw ug ako nga nagbuhat ni ana pasayloon ta sa tanan natong mga sala. Ikaduha, sa dihang gipasaylo na ta sa atong mga sala, mao ni gipakita sa Biblia, diha nga panahon na mahiusa ta kang Kristo. Sumala sa gipakita sa Biblia. Dili sa doktrina sa karatula, kundili sa doktrina sa Biblia. Mao bitaw na niingon dinhi mga kaigsuonan, kay ko nahiusa kita kang Kristo, dili na mahinungdanon ang pagkatinuli. Ang mahinungdanon mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Iko nagtuo ka nga wa magbuhat, or nagbuhat man tuod pero pinaagi ras kasina na amay nangalagad nga nasinara, naahatrag wali, naahatrag pamastor kay nasinara, kanang nadalar sa ibog-ibog ba. Mao bitaw nang kabantay mo anang mga magwawali nga naahatra sa kanang nadalaras kasina. Dilihan ay ang pag-deliver sa pulong sa Dios, patakarag tira. Mura ba og kanang namusil og langgam nga patakara og pamusil? Ang atong pangpangalagad kinahanglan nagsubay diha sa minsay sa Dios. Unsa may minsay sa Dios? Mutuo ta nga magbuhat pinaagi sa gugma. Unsa may mga ilanan nga ang tao nga nagbuhat pinaagi sa gugma? Una sa tanan, naghulat siya sa saktong panahon. Kay ang gugma mga kaigsuonan, dili na sa dinali-dalion. Ang gugma mulahutay, ang gugma mupadayon, ang gugma mga kaigsuonan kung imong tan-awon, timing kayo ang gugma. Dili kay nagdali-dali. Diha sa pagtuo mga kaigsuonan, naginulsol ta, nagpabautismo ta, anang panahon na nahiusat ta kang Kristo. Pastor Gideon, kung pananglitan mintuo lang ko, unya wala ko magpabautismo. Wa na'y problema, brad, kung ikaw ang gilangsang dito sa cross. Pero kung wala pa ka ilansang, hala pagpabautismo pod. Muna akong tubag. Ayaw ipariha, dili na to ipariha kining atong kinabuhi ni adtong makasasala nga nagbitay kuyog ni Jesus nga way bautismo. Dili pud ta kaingon nga 100% nga wa to'y bautismo. Kay wala man po'y giisulat diha sa Biblia nga wa gyud to sila'y bautismo.
Kay kung imong tan-awon katong si Jesus, nabautismohan ba si Jesus? Unya kung imong tan-awon pagyod, before si Jesus nagsangyaw, dunay alagad sa Dios nga si Juan na munyag. So silent ang Biblia mga kaigsunan kung nabautismohan ba tugwa. Mahinungdan akong ingon nga dili dapat nato ipariha kining atong kinabuhi ni atong usa ka taong makasasala nga giingna ni Jesus nga karon ug karon dayon adto nakas akong paraiso uban kanako. Di po ta kaingong wa to sila bautismo. Labaw nang dili pwede nga atong ipariha nga moingon ta nga magtuo ra gyud makaluwas, pastor. Tinuod na pagtuo ray makaluwas kay ang tinuod nga pagtuo mubuhat. Pero kung moingon kang pagtuo ray makaluwas, wa ka mubuhat sa mga pulong nga imong gituhan, bakak na siya. Nagtuo ta Ginoo nan magpabautismo ta kay pinaagi sa pagpabautismo kung imong lantawon ang Biblia, doktrinas Biblia, diha ta mahiusa. Galacia kapitulo 3. Atrasa na to. Ato naming naagian. Kapitulo 3 versikulo 27. Kapitulo 3. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. Busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Unsay pamaagi aron maangkon ang kagawasan? Magpabautismo ka. Ang problema sa ubang mga doktrina mo ni ilag yung pangusgan nga walay labot lagi ang bautismo sa kaluwasan. Mura ba og kanang pagtuog buhat ilag yun ng isiparit. Di mo na pwedeng magbulag ang pagtuog anang buhat. Di gyud na pwedeng bulagon. Di san pwedeng magbulag mga kaigsunan ang maayong balita og kanang bautismo. Kay kanang bautismo teaching na ni Hesukristo. Dili na doktrinas tao. Dili sa na sugo sa tao. Sugo na ni Kristo. Nan kay sugo man ni Kristo, gamit ang imong pagtuo nga magpabautismo ka. Kisa man tong walay bautismo diha. Unya kasagaran ra ba ka nang wala mo dawat og bautismo? Grabe ka kuan og doktrina. Save always save. Unya wala dito'y bautismo. Mao day na save always save nga walay bautismo. Unya wala pa gyud iklaro diha nga kanang giklaro pa gyud nila mga kaigsunan nga wala lagi labot ang maayong kana bitang maayong buhat. Walay labot nas kaluwasan. Mga igsoon, sa diha nga ikaw ming tuo, di gyud mahitabo nga mutuo ka nga bati ra gyapon ang atong binuhatan. Kuyog yun na, di gyud na pwedeng bulagon. Mura gamat tagbalay ba? Okay, magamat tagbalay. Magamagay tagbalay mga kaigsunan ko sa Ginoo. Di gyud na pwede nga matukod ang balay walay haligi. Doon na gyud na haligi. Doon ay busaog, doon ay sablayan, doon ay bangon. Doon ay mga bridging, doon ay mga marko. Siyempre na ay mga salagunting. Unsay mga materyales nga gikinahanglan anang pagamagbalay imong ginakumplituhon. Dili gyud na matawag balay kaya puro ra haligi. Onya pangutana. Kanang maayong buhat, bautismo, dili ba na teaching ni Jesus? Teaching tao na ni Jesus. Dili na pwede nga isiparit na.
Dili na pwede mga kaigsunan nga mawagtang na, wagtangon na. No nang gitaytulan ni Apostol Pablo nga ampingi ang inyong kagawasan. Kay basi gadamgura ng inyong kagawasan. Imahinasyon ra ba? Nag-imagine ra mo nga naay kagawasan. Unsaon nato pagkasiguro nga naatay kagawasan? Or naangko na to ang kagawasan? Mga igsuon, nahiusa ta ni Jesus. Kung moingon ta nahiusa ni Jesus, wa ta magpabotismo. Adi na problema ni pastor, problema na nimo, or problema na ni pastor nga wa ka bautismo kay walay labot ang bautismo sa inmo unyang pagsulod sa gingharian sa Ginoo. Usaon na to pagkasiguro nahiusa ta nga ang doktrina sa Biblia kinahanglan man tang bunyagan. Gibunyagan kamo aron. Ang uban nga mobasa ani, ang ilang pagbasa perting layo Usaon nila pagbasa? Gibunyagan kamo tungod kay nituo kamo. Unsa ko nila pagbasa? Gibunyagan kamo tungod kay naluwas kamo. Ginana man siguro to pagbasa sa usa ka pastor nga nagwali. Lami alagi mo comment didto mga kaigsunan unya. Mati kayo. Maminaw masad kog mga wali mga kaigsunan. Aron makabantay ko ba kung nagwali ba ni sa mensahe sa Dios or wala ni magwali sa mensahe sa Dios. Kay daghan kaayong nagwali sa pulong sa Dios, dili tungod sa mensahe sa Dios, kundi sa mensahe sa ilang doktrina. Nakabantay ba ka ana igsuon? Dapat makabantay ka. Daghan kay nagwali sa social media, dili mensahe sa Dios ang giwali. Ang ilang giwali mensahe sa ilang simbahan, mensahe sa ilang doktrina. Unya mo barog bagyod sila. Kabantay mo kanang wala mailalom sa wala mailalom sa grasya sa Dios, wala makadawat tinuod nga kagawasan. Kusog na sila mubugal-bugal. Kusog na sila mapasakit. Unya, kusugin na manghukom. Kanang paghukom, matuno ra na sa imong kaugalingong simbahan. Kung pananglitan na akay gidumalang simbahan, simpre na akay authority, na akay katungod sa paghukom sa mga sakop diha sa imong simbahan. Pero dili mahitungod sa kaluwasan, kundi mahitungod sa pagdumala. Kay mato di Apostol Pablo, wala ko'y katungod sa paghukom sa mga tagagawas. Pero di ba niingon ang Biblia o kasulatan nga sumala sa kasulatan, papahawaa sa inyuhang pundok ang taong dautan. Mao na nga sa about sa paghukom, pwede na siya nga gamiton sa inyong simbahan, pero dili sa pangkalahatang mga katawhan o magtotoo sa Dios. Sa atong panag-uban dinhi atong naklaro mga kaigsuonan nga ang pamaagi aron maangkon ang kagawasan, kinahanglan sigurado ta nga nahiusa kang Kristo. Kinahanglan yung sigurado ta nga nahiusa kang Kristo. Mangutan ako, unsaon man aron mahiusa ta kang Kristo? Pagtuo ba lamang? Dili oy. Wa gyud mo ingon ang Biblia mga kaigsuonan tungod kay mituo ka nahiusa ka kang Kristo. Isa mingon ang kasulatan nga nahiusa kang Kristo sa dihang nagpabautismo ka. Pangutana, nabautismohan na ba ka? Wala pa, di magpabautismo ka. Pero ayaw pagpabautismo nga wa pa ka maghinulsol. Dapat maghinulsol ka. Kay usa sa pinaka-importanteng requirement sa bautismo ang paghinulsol. Nya duha ka klaseng bautismo ang gihisgutan diha. Kinahanglan mabautismohan ta pinaagi sa Espiritu.
Ilhanan aron maangkon ang kagawasan mga kaigsuonan. Ilhanan aron maangkon ang kagawasan. Usa sa mga ilhanan nga naangkon ang kagawasan kanang nabag-o ka. Nausab ta. Nausab ang atong kinaiya, nausab ang atong batasan. Nya dili kay ang imurang pamilya mo makamatikod. Kita pod mismo makamatikod. Makamatikod biya ta kung nausab ba gyud ta. Kanang imong kaugalingon ron makamatikod ka kung nausab ka. Dili pwede nga di ka makamatikod, ikaw mismo makamatikod sa imong kaugalingon kung nausab ba ka ugwa. Nabag-o ba ka ugwa? Kanus aman nimo matugkad mga kaigsuonan nga nabag-o ka sa panahon nga dunay mga tentasyon. Dunay mga tentasyon sa imuhang pagtrabaho, dunay mga tentasyon sa imong pagnegosyo. Kung sige ra kag panglimbong, sige ra kag panikas, wa kang bag-o. Unya kung naay mga tentasyon diha sa imong trabahoan, imurang entertainon, unya magbantay kag madala ka. Ayaw gyud hatagig higayon ang yawa. Ang tinuod nga nabag-o kabalo mo unsa, dili na hingibugon. Ang tinuod nga nabag-o, ang tinuod nga nakaangkon og kagawasan, dili na hingibugon. Ngano man? Ang tinuod nga nakaangkon og kagawasan, nahiusa kang Kristo. Bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, dili na siya daan kundi bag-o na. Ang taong bag-o na, dili na hingibugon. Kung hinigibugon gyapon ta, ang gipakita ni Apostol Pablo, wala na nato ampingi ang atong kagawasan. Mahinungdan si ang wali sa Galacia Kapitulo 5, iyag yung giuluhan, gitagaag uluhan, ampingi taon ninyo ang kagawasan, ampingi ang inyong kagawasan. Nga dili magpaulipon pag-usab, dili kay gawas nun ka karong tuiga, sunod tuig na ulipon na sad. Ang mga magtotoo sa Galacia, gitagaan na sila kagawasan og nakabaton sila kagawasan, misunod na sila pero mibalik gyapon sila. Buti pasabot kining kagawasan dayon nga atong naangkon, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mawa ra dayon ni. Mawa ra dayon ni. Kay nganong mawa ra ni? Paampingan gud. Kay kun naatay kagawasan unya mobalik gyapon ta, maulipon gyapon ta sa kalibutan, nawagtang na ang atong kagawasan. Nawagtang ang imuhang pagtuo, nawagtang ang imuhang pagkahiusa kang Kristo. Unya, kung muingon ta nga, sagdi lang pastor, bahalag ni balik ko, at least luwas naman ko. Ang pangutana ana, makasulod ba na siya sa gingharian sa Ginoo? Kung arita sa mga simbahan, makasodra. Ang problema kay dili man ang simbahan mo'y tag-iyas langit. Pangutan-a na inyong simbahan, kanang ubang mga simbahan, pangutan-a, di ba, kanang mga nagbisyo, importante na ipagtuo, di ba, malangit ra na sila. Ang problema kay di man na sila mo'y tag-iyas langit. Ang tag-iyas langit, ang Dios, trono na sa Dios. Ang insaktong pangutana or ang insakto natong pangutanon ang Dios. Unsaon man pod pagtubag sa Dios? Ang pagtubag sa Dios naanas Biblia. Kinsa man ang makasulod sa gingharian sa Dios? Katong mga nagtuo nga naay bisyo? Katong mga nagtuo mga kaigsuonan nga wala mabag-o? Mga igsuon, di gyud makasulod sa gingharian sa Dios o sa bag-ong langit katong mga taong naay bisyo. Bisag kapila pa na sila magtuo, bisan paganig na apay milagro. Mo nang tarongon nato ni atong pagpangalagad pod.
Ha, ingna imo dapat tarungan ng imong pagpangalagad. Ayaw pailad. Murabag taga sikihor mga igsoon. Ay, tarunga po na yung pangalagad. Tarungon na to nitong pagpangalagad kay nabiyan ay kamatayon na itong kinabuhi. But ipasabot, wala na'y kanabitang wala na'y panahon pa nga magkumpiyansa. Kay ang tao nga mamatay, tapos ng tanan, dili na madalag ampo. Wala na giingon diha sa Biblia mga kaigsuonan o wala mag-ingon ang Dios nga katong nangamatay dadaras inyong pagampo para maluwas-luwas po to sila ba. Nya sa may mga doktrina sa simbahan karon. Naa may mga simbahan nga ang ilang doktrina katong mga tao nga nangamatay iampo para malangit. Wa man gyud nas Biblia. Dili man na teaching sa Dios. Dili man na pagtulunan sa Dios. Kinsa gani ampo katong mga buhi unsa may atong iampo nga makapadayon sila sa pagpangalagan sa Ginoo. Mao bitan nang mag-inampo ay ta aron makapadayon tas pagpangalagan sa Dios. Pangutana, giampo ba nimo ng mga buhi? Giampo nimo ng mga buhi, ay salamat sa Ginoo nga nakasud kas trabaho sa atong Ginoong Hesukristo. Kay usa sa mga giampo sa atong Ginoong Hesus ang mga buhi, dili ang mga patay. So dinhi naklaro nato mga kaigsuonan nga ang pamaagi aron maangkon ang kagawasan mutuo ka, maghinusol ug magpabautismo. Usas mga ilanan nga nakaangkon na tas kagawasan, nabago ang atong kinabuhi. Usas mga ilanan nga kana bitang mga pamaagi aron mabago atong kinabuhi kanang pag-abot sa balang espiritu. Mao ginay usa nga gipakita diha sa Biblia mga kaigsuonan. Sa ikaduhang Korinto Kapitulo 3:17. Ang Ginoo mao ang espiritu. Og hain gani ang espiritu sa Ginoo ana ay kagawasan. Wow. Asa gani ang espiritu sa Ginoo na ay kagawasan. Kung naa nimo ang espiritu sa Dios, ang balaang espiritu naa kay kabaguhan. Og maunay ilhanan nga nagkinabuhi nakas kagawasan. So diha giklaro mga kaigsuonan nga ang tao nga naay kagawasan naay balang espiritu. Unya maunay mohatag og bag-ong kinabuhi. Kay ang bunga sa balang espiritu naa man say gugma. The first fruit of the Holy Spirit is love. Unya ang gugma mga kaigsuonan kung ang taon dunay gugma mo badlong gyud na. Musaway gyud na. Kung nahigugma kas imuhang igsuon saway ya. Dili kay ingnon ra nimo nga ay ang Ginoo ray mo bag-o ana. Kanus aman na siya mabago kung dili na nimo badlongon. Kung naa ka igsuon nga kasagaran na ba sa tao nga dili maminaw kanang nailalom sa balaod? Kabantay mo anang mga taong nailalom sa balaod, di na sila mudawat og badlongon. Kay ngano man, giila man na nila nga perpekto sila. Kabantay mo anang mga simbahan nga nailalom na ulipon sa balaod, di na nimo sila pwedeng walihan. Kay ngano man, sayang ang imong wali. Dili na nila dawaton, di na nila paminaon. May pay muwali ka anang mga taong dili nimo kaila kaysa mo muwali ka anang mga taong nga imong kaila bisan gani imong pamilya. Unya na ilalom na sila sa balaod, dili na sila maminaw nimo. Kay ngano man,
ang mga tao nga nailalom sa balaod feeling perpekto na sila, kanang insakto sila, mabitan mo hukom na sila, kanang mga tao nga, kanang mga simbahan nga ilalom sa balaod. Dili ra ko maghisgot og unsa ng mga simbahana. Kung nagtuon kag Biblia, kabalo ka kung kinsa ang mga simbahan nga nailalom sa balaod, unsay mga ngalan ana. Dunay pangutana, nahingpit or hingpit na ba nimo naangkon ang kagawasan? Hingpit na ba nato naangkon ang kagawasan? Kon moingon kita nga nahingpit na, nganong magkinabuhi pa man ta? Ang nahingpit naman naangkon natong kagawasan. Kung moingon pud ta nga og wala pa ta mahingpit, doon na pa di ay mga sayop or kulang sa atong pagpangalagad. Ato kunong klarohon ni sa Biblia, kung unsa gyoy gipadayag mahitungod niini, mahitungod sa pangutanang nahingpit na ba naangkon ang kagawasan. Kay kung moingon tang nahingpit, wala na, di na ta mistil pang makig-away. Relax na ta, hingpit na eh. Ato ko nung tan-awon mga kaigsuonan. Sa Epeso Kapitulo 1. Okay. Epeso Kapitulo 1. Ako ni siyang tan-awon sa Epeso. Actually, ato magyapon ning kanang tagaan sa ato ang panahon kining Epeso. Kay paingon man ta sa Epeso. Epeso Kapitulo 1. Asa man to? Okay. Versikulo 13. Og mauusab kini ang bidangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iya na. Versikulo 14. Ang Espiritu mao ang pasalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Dios ngadto hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan daygon ta ang iyang himaya. Sa diagi klaro mga kaigsuonan kining atong kagawasan angay pa natong ipaglaban. Wala pa ta mahuman. Samtang buhi pa tas kalibutan. Nakiglaban pa ta sa sala. Nakiglabang pa ta sa mga taong nagpatuo nga insakto gyud nga kinahanglan mo tuo amo musunod das balaod. Balaod sa adlang ipapahulay, balaod sa pagkaon, balaod sa paghatag, katindagahan ng balaod mga kaigsuonan. So dihagi klaro mga kaigsuonan nga dili pa di ay hingpit. Dili pa di ay hingpit ang ato ang naangkong kagawasan. Ato ni sang ipaglaban. Ina imong tapad, ipaglaban. Kung naay mga tentasyon, naay mga pagsulay, kinahanglan makipaglaban tayo. O niya, sa Biblia pa, kinahanglan mo away ta. O niya, naay pasidaan sad, naay pahinumdom. Wala ta makig-away sa abilidad, sa kusog ug sa dugo. Basig, mangita mo grumble di. Asa ganita makig-away? Diha sa mga pag-ampo. Maubitaw nang kitang mga Kristohanon, dapat magmainampuon. Dili pod kay magpakitang tao nga ang uban sad i-social media kay nang pag-ampo. Pagkabantay nga may nampuon na kuno ng anak, kudakan na i-post na social media. Ang atong Ginoong Hesus, wa magtudlo ana. Moingon pod unsaon man pagdasig sa mga bata o mga ginikanan.
Okay. Pangutana, nadasig day ang mga ginikanan. Nadasig day ang mga kabataan. Inana day ang pagdasig. Dili oy. Mana nga atong ibutang gyud sa ato ang kasing-kasing hunahuna samtang may kinabuhi pa. Nakiglaban pa tayo. Nakig-away ta diha sa espiritanong bahin. Ingon si Apostol Pablo diha sa Efeso Kapitulo 6, wala ta makig-away sa unod ug sa dugo. Hinuon nakig-away ta batok sa espirituhanong gahom sa kawanangan. Unya ang atong hinigiban, Efeso Kapitulo 6 versikulo 14 hangtod sa 18. Sa 18 miingon didto nga buhata kining tanan diha sa mga pag-ampo. Mao nang akong mga pagdasig, akong mga igsuon diha kang Kristo Jesus, mga tagalangit, atong dasigon atong kaugalingon sa pagkamainampuon. Usas pamaagi kining ato ang programa sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nagdasig kanunay nga mainampuon. Usas sa mga pamaagi aron makaampo ta, naatay self discipline. Naatay kinahanglan magbaton tag disiplina. Time discipline. Naatay mga management. Sao na to pagdumala ang atong ginabuhi. So diha giklaro mga kaigsuonan nga naata sa pakig-away. Busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaniya sa Espiritu Santo nga gisaad timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang pasalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Dios hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan. So naata karon sa pakiglimbasog. Munang naay mga awit mga kaigsunan panlimbasogan ta. Ako kununing tagaan og pagtagad kaning panlimbasogan ta. Og naa ba ni dire sa ato ang programa. Ako kununing pangitaon dire kung naaba dire. Panglimbasogan ta ang pagtuo ta. Dili ni mao. Mangita ko dire. Kani dagan sa lumba. Dagan sa lumba ning kinabuhi. Ato ni nga kining mga karaan nga kanta ato ni nga tagaag pagtagad. Dagan sa lumba. Basig mao na ni. Kosa nga kanon. Koning kantahon. Dagan sa lumba ning kinabuhi may ganti nga nagahulat. Nay naghulat nga ganti. Nimo nga sala magtutok kang Hesus. Magtutok ta kang Hesus. Si kanimo nagatanaw dili ka magakaluya. Dagan sa lumba ning kinabuhi mananaog kang Hesus. Asa day ta mo daog mga kaigsuonan dili gyud sa imong simbahan. Dili po na sa akong simbahan.
diha kang Hesus, ragyod ta mo daog. Kanang ngalan sa ato ang simbahan, compliance ra na diri sa kalibutan. Diri ra na sa kalibutan. Sigurohon na to kanang ngalan sa atong simbahan, nagtudlo na sa mensahe sa Dios. Nagtudlo na sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kay diha kang Kristo, diha ra gyud nato maangkon ang kadaugan. Unsaon nato pag-amping ang kagawasan mga kaigsuonan? Unsaon nato pag-amping ang kagawasan? Ang pag-amping sa kagawasan mga kaigsuonan mao ang pag-amping sa mensahe sa Dios. Dapat doon na tayo mensahe sa Dios nga ato ang tipigan. Maunay mga pamaagi aron maampingan nato ang kagawasan. Ampingan nato ang mga mensahe sa Dios. Unsa may mga mensahe sa Dios, musaway gyud na nato, mubadlong gyud na nato, mutudlo gyud na unsaon pagkinabuhing matarong. Pero kung naay mga mensahe nga giwali diha simbahan nga uyon-uyonan ratong naglibin-libin, uyonan ra nang nagkabit-kabit, uyonan ra nang mga nagbisyo, unya ingnon lang ang Ginoo ray mo bag-o, dili na mensahe sa Ginoo. Mensahe ra na sa pagpangwarta. Ang tinuod nga mensahe sa Dios mubadlong, mutudlo unsaon pagkinabuhing matarong atubangan sa Dios. Unang Juan kapitulo 2. Ablihi inyong Biblia diha sa unang Juan kapitulo 2. Versikulo 24. Ampingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog, sukad pa sa sinugdan. Kay kon inyong ampingan diha sa inyong kasing-kasing ang inyong nadungog, magpabilin kamo kanunay diha sa anak og sa amahan. Og ang gisaad ni Kristo kanato mao ang kinabuhing dayon. Ampingan nato ang mensahe nga atong nadungog. Mga kaigsuonan, ato gyung ampingan. Dili nato tugutan mga kaigsuonan nga ang mensahe sa dautan mao na nooy atong tipigan. Usas mga kining problema bitaw sa tao mao ni. Kung kita nagtuo Ginoo, unya ang mga mensahe sa tao mo'y ato ang maoy ato ang tipigan. Unsa man ang mensahe sa tao? Ang mensahe sa tao mga kaigsuonan, maunay mo dala nimo sa kalaglagan. Pero ang mensahe sa Dios, maunay mohatag nimo sa hingpit nga kagawasan. So atong tagaan og panahon kanunay ang atong kaugalingon sa pagtuon sa Biblia, sa pag-memorize sa mga mensahe nga as Biblia. Mahitungod sa kaluwasan, mahitungod sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, mahitungod sa mga saad ni Jesus Christ. Nindot kayo ang kinabuhing Kristohanon mga kaigsuonan kung maunay atong gitipikan ang mga pulong sa Dios. Mag-memorize ta og mga bersikulo nga diin didto nato makaplagan ang mga saad sa Dios. Usa sa mga makatabang nato aron malayo tas mga tentasyon, kabalo mo unsa? Kanang ibisi nato ang atong hunahuna, ibisi nato atong kaugalingon sa pag-memorize, sa pagtipig sa mga mensahe sa Dios. Kay kung wala tay memorization mga kaigsuonan, unsaon po nato pag-amping sa unsaon man po nato pag-amping sa mensahe sa Dios kung wa nato memorize. Mao bitaw nang diri sa atong programa
Ingon nga ako gidasig sa Ginoo sa pag-memorize og mga bersikulo. Gidasig ko pag-ayo sa Ginoo sa pagdasig kaninyo nga mag-memorize sad mog mga bersikulo. Kay sumalas akong giingon na kaniadto, moabot ang panahon, sumala sa gipakita sa Biblia nga wala na'y panahon ang pagbasa. Naay mga tao nga nianang panahon na mangita na sa Biblia, pero wala na'y panahon nga ablihan pag Biblia. Kay nga naman, ang mga mensahe nga nas Biblia, moabot ang panahon nga dili na mensahe sa Dios ang nas Biblia. Gani kung imong tan-awon karon ang ubang mga Biblia, gipagdugangan na. Kabanday mo nga dunay mga tao nga walihan ka mahitungod sa mensahe sa atong Ginoong Hesus, pero doon na pa'y kuwang. Kay nga naman, magdala-dala silang Biblia nga naay Old Testament plus New Testament, naapod sila'y Biblia nga gidugang sa Biblia. Ug mao na ilang doktrina. Mao bitaw ng kung imong tan-awon ro na anay Mother Church, God the Mother. Kung naay amahan nga espiritu, naay amahan kuno nga espiritu, naapoy inahan nga espiritu. Mao nang gipromote nila ng God the Mother. Ginoo nga babay. Unya ang ilang gidala-dala Biblia sad. Kung ikaw nga nagtuo, wa kay panahon og Biblia, wa kay panahon sa Biblia, unsaon nato pagkasiguro nga gitipigan nato ang mensahe sa Dios? Mahinungdan ako gidasig sa Ginoo sa pagdasig kaninyo. Hatagan natog panahon ng Biblia. Ayaw ipakitang tao nga naghatag kag panahon sa Biblia. Kay ang tinuod nga tao nga mihatag og panahon sa Biblia, dunay kadasig sa pagwali. Sultihan ko kamo sa akong nasinatian. Sa unang wala pa ko'y panahon gyud sa Biblia, dasig ra ko mo simba. Pero wa nako ma-feel nga naay kadasig sa pagwali. Yes, sa pagsimba na ako, midway prayer na ako, overnight prayer na ako, pero walay panahon sa Biblia. Pero kabalo mo unsa sa akong mga experience, sa dihang mihatag kog panahon sa Biblia, miabot pod sa akong kasing-kasing ang kadasig sa pagsangyaw. Nganong kasagarang sa mga Kristohanon dili madasig sa pagsangyaw sa mga tao, dili walay kadasig sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, kay wala man po'y pulong sa Dios. Ang tao nga walay pulong sa Dios, mahadlok ng pangutan-on. Ug ayaw tuguti nga usa ka nga mahadlok nga muwali, kay hadlok kang pangutan-on, kay ang tinuod nga hinungdan wa kay tuon-tuon sa balaang kasulatan. Daghang mga Kristohanong nangamatay nga wa gay trabaho. Murabag ngalang Kristohanon, pero patrabaho aron makadawat og kwarta, perting istrikto sa oras. Pero patrabaho aron mawali ang Biblia, perting kapuya. Kung inana ta mga kaigsunan, unsaon nato pagkasiguro nga na atas pakig-away? Kay karong panahon na mga kaigsunan, naabi atas pakig-away. Nakig-away ta sa tawhanon,
nga bahin, nakig-away ta sa kalibutanon nga bahin. Tawhanon nga kinaiya, kalibutanon nga mga butang, nakig-away ta na. Unya ang atong pakig-away dili sa abilidad, dili sa huna-huna, kundi diha sa mga pag-ampo. Ug diha sa mga pag-ampo, mga igsuon, naa kanunay nagsubay sa mga minsay sa Dios. Kay daghang manggong mga pag-ampo nga wala magsubay sa mga minsay sa Dios, nagpataka rag ampo. Kabantay mo nga daghang kay mga Kristohanon nga nagpataka rag ampo. Napamanggani uban nga nag-ampo mga kaigsuonan, mga magwawalira, pataka rag ampo. Naay mga pag-ampo nga wala kay pamalandong eh. Sa unsa pananglitan, Pastor Gideon? Kanang mo ampo ka nga, Ginoo, ang mga pagdaig, ang mga pagpasalamat, himayag kadungganan, among iuli kanimo lang. Pagka ugma nagampo kay gipaampo, ang mga pagdaig, himayag kadungganan, among iuli kanimo. Pagkasunod kay na sunod adlaw kay naa na po'y nag-birthday, mauna po'y gipaampo kay maoy gipa-closing prayer. Ang mga pagdaig, himayag kadungganan, among iuli kanimo. Pangutana, nahulam ba day nato ang mga pagdaig kadungganan? Human nato giuli, silent day natong hulumon. Hulamon day, human natong giuli mga igsuon, silent day nato nang gihulam. Unsaon man day ni Pastor Gideon? Ang mga pagdaig, ang mga pagpasalamat, alang lamang kanimo. Daghang mga pag-ampo mga kaigsuonan sa mga tao nga wala malain sa Biblia. Kinahanglan kantigo ganita bisan sa pag-ampo. Kanuman kay diha ta nakigubat. Diha ta nakigubat eh. Ang atong pakigubat, diha nato gitrabaho sa mga pag-ampo. Maubitaw nang ang requirements pagkamatarong. Kay dili man magpulos ang atong mga pag-ampo kung wala ta magkinabuhing matarong. Maubitaw nang ang requirements mga kaigsuonan. Epeso kapitulo 6. Epeso kapitulo 6. Versikulo 12. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug sa unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga naa sa gahom ug sa mga daotang gahom nga nagmando niining kalibutan sa kangitngit. Busa dad-a ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios. Og inigabot unya sa daotang adlaw. Makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Busa pangandam kamo. Gamita ang kamatuoran, ingon nga bakos. Ang pagkamatarong, ingon nga salipod sa inyong dughan. Og ang kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita sa pakigdait, ingon nga sapatos. Dad-a kanunay ang inyong taming nga maong pagtuo. Kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa og ikalo ninyo ang kaluwasan, ingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa Dios, ingon nga gihatag kaninyo sa espiritu, ingon nga espada. Versikulo 18. Buhata kining tanan diha sa pag-ampo og pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu, tungod diini pagbantay kamo og lahutay gayod, pag-ampo kanunay alang sa tibuok bala ang katawhan sa Dios. Kining pulong pagbantay usani ka pasidaan, pagpahinumdum ni magbantay ta
nga makaampo ta. Kay daghang Kristohanon dili nakaampo. Kadaghang kaing Kristohanon nga makaampo rag seryoso tuwa ng hospital, nanay mga balatian, doon nanay mga sakit. Dili na tutugutan nga maunay atong makatunan. Dapat ang atong makatunan ang pagkamainampuon sa tanang panahon. Unya kantigot ta nga muampo. Dili kay self prayer kanang kaugaling kana bitang dalo nga pagampo, kaugalingon ra sige ang giampo. Dapat muampo ganita ang atong iampo ang mga tao nga nangalagad sa Ginoo. Nga makalahutay. Karon ako kamong gidasig nga mag-inambuay ta. Inyo kong iampo sa mga ako mag-ampo para ninyo. Mag-inambuay ta. Kay maunay solusyon o gipakita sa Biblia aron ang ato ang dapit na ikalinaw. Aron ang ato ang barangay, ang atong lungsod, ang atong syudad, ang atong lugar na ay kinabuhing Dios nun. Unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1. Unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1. Busa una sa tanan awhagon ko kamo sa pagampo alang sa tanang tao. Pangayo agikan sa Dios ang ilang mga kikinahanglan og pasalamati siya. Gikinahanglan iampo ninyo ang hari og ang tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay nga malinawong kinabuhing Dios nun og subay sa hustong pamatasan. Maayo kini og makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao og mahibalos kamatuoran. Tanang tao magtotoo dili magtotoo atong iampo atong pangayoon sa Ginoo. Mga igsoon, kung dili nato dasigon ang ato ang kaugalingon sa pagampo, maluyag yun na. Ug diha sa mga pagampo batasano nato nga nalain sa Biblia. Kinahanglan naalain sa Biblia ang atong inampuan. Unya dili nato ipakita sa tao ang atong pagampo, ipakita nato sa Ginoo nga daw natay kadasig ug gugmas pagampo niya. Diya sa mga pagampo dili nato wadon ang pagpasalamat, dili nato wadon ang pagdaig, dili nato wadon ang pagpasidungo. Ug labaw sa tanan, dili nato wadon sa atong kinabuhi ang pagkamatarong. Ang kamatuoran, ang mensahe sa Dios, ang kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita. Maunay usas mga hinigiban nga ato ang gihisgutan diha sa sulat ni Pablo. Dapat na atay kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita. Unsa gani makatabang nato aron na natay kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita, magtuog Biblia. Kay sultihan ko kamo, kung wala tay tuon-tuog Biblia, kung naa kay kadasig sa pagwali, dili mensahe sa mayong balita ang imong mawali. Siguro mensahe sa imuhang karatula. Mga igsoon, oras na sa ato ang pagampo, oras na sa ato ang paghangyo sa Ginoo. Mag-inampo ay ta, iampo ko ninyo, ug iampo ko usab kamo. Ug sa ato pagbuhat na ini, atong tuuhan, nga ang Dios, mudawat sa itong mga pagampo, mudawat sa itong mga pagdaig, mudawat sa atong pagpasalamat.
ug sa atong panaghiusa des mga pagampo. Na ay mga milagro. Dunay mabag-o, dunay mamaayo, dunay kinabuhing mamausap. Ug atong tuuhan usa nga makita nato ang kausaban ang atong kaugalingon. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, niya kami naghiusa karon sa pagduol pagdangob kanimo. Among gidala diha kanimo ang ako mga kaigsuonan, bisan sa sila karon sa ilang mga lugar dapit, o bisan naa karon sa nagkalain nga mga ngalan sa karatula sa simbahan diin sila nagsimba kanimo. Amahan Dios nga makagagahom, panalipdi ang akong mga igsuon. Dasiga ang akong mga igsuon sama sa imong pagdasig kanako, sa pagtuon kanunay sa imong mga pulong, sa pagkat-on kanunay sa imong mga mensahe. Amahan, ako silang itugyan kanimo, ako silang isalig kanimo, amahan, nga imo silang dasigon sama sa imong pagdasig kanako, sa pagtuon, sa pagbasa, sa pagkat-on sa pulong nga naa sa Biblia. Kay ang imong pulong mao'y hinigiban, ang imong pulong mao'y among taming, ang imong pulong mao'y amo ang giya sa among pagpuyos kalibutan. Ako silang isalig kanimo, ako silang itugyan kanimo. Ipaabot ngadto kanila ang kadasig sa pagbasag Biblia ug pagtuon sa Biblia. Niining takna, amahan. Salamat Ginoo nga among ampingan ang imong mga pulong, kay pinaagi niini, amahan, makapadayon kami sa pagkinabuhi nga naay kagawasan. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran. Amo kang gipasalamatan sa imong pagtubag kanamo. Doon na may mga kaigsuonan namo nga dunay gipamati, among gideklarar ang kompletong kaayuhan sa ngalan ni Hesus, sa ngalan ni Jesus. Ang kompletong kaayuhan in the name of Jesus. Dalaygon ka nga Dios nga among gipasalamatan, nga among gialagaran, nga nagatiman sa among mga gihangyo, nga mingtubag sa among gipangayo kanimo. Salamat o Dios nga naami kagawasan og nagkinabuhi karon kaming tanan sa kagawasan. And thank you so much Lord nga imong gipadala ang imong balang espiritu nga mo'y naghari og nagpahinumdom, nagtudlo sa mga pulong nga gikinahanglan ng makatunan og ikinabuhi sa among pagpuyos kalibutan. Ako silang isalig kanimo, amahan, ako silang itugyan kanimo. Guniti ang among kinabuhi, kay kami nasayod man, wala mi mahimo kung wala ka. Nanginahanglan kami sa imuhang mensahe sa tanang panahon. And thank you so much Lord sa mga milagro, sa kausaban o kadaugan, kagawasan. Salamat o Dios nga sa among pag-alagad kanimo hangtod sa pag-abot sa imong pagbalik, Ginoo. Maangko namo ang hingpit nga kagawasan sumala sa imuhang gisaad sa matag usa. I declare blessing right now in Jesus name. Amen og amen. Kininyong suon, Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban kanatong tanan. God bless og maayong paniod to kaninyong tanan. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay magapagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan,
itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,